Aja, kore abang inom. Oh. Apa abang di mana minum? Dada. Ato tas mga ato ta kanang mga merkado ba. Ya jog istorya. Ito istorya. Gusto aja dire be. So aja dire. So aja dire be. Kaya ko mag-jag score. Mga ato tagkan. Ang sa mga pagkajoon dire. On ba ni kanang PWD ba ni? PWD. Wa man ni kada wato. Yuda. Ani kada to yuda. Ngisi-ngisi mo gamay kaya Pakita yo. ay pagitag ni mo. O ilibot tong libot kaya nga to. Bapak itu pak. Wah ini hatag. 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 Balita. Balita dah. Dia usah mesti tengah mengajuk. Tengah kan. Ada tengah lungsur. Dai. Oh. How mengajuk tahun ni kay amang man lagi ni tahun kana usa ka mengajuk. Amang man. Okay, kay mo ni nag-birthday karon. Sama mo nakao sa lobe. Amang mo lagi ni. Kaya wala nakaligo, ang vlogger mo na maligo. Asa mag-vlogger ron? Oh, dara. Nang hukoy ko amang adto ka. Ajo jug istorya kay di taga sapi nimo. Wala na si Manoy. Wah, ni sapi. Kasi mga apo. Kalayora. Ingon kay amang kusong inom ng amang. Dala asa ta sunod. Wa mo jud ka sapi ron lagi. Ha? Oh. Lagi sa nila. Oh, adto dito kay panghajo dito ako kan video. Ay, tara. Awala. Panghajo dito. Okay. Sige. Sige. Ajo istorya ha? Hindi mo palimos. Oh. Oy, zero. Oy, watay kita ron. Wata na oh. Ajo ng mga bata. Wata ni zero ta. Wata. Inom ron. Hunong ta. Ay. Oh, kini. Basing matakdan na nimo. Tagae. Cellphone may pagajoon. Wa jud zero ta. Oh, mo na nga. Wala bulsa. Lighter. Zero tay. Zero. Oy, naaman di ay tinaguan. Naaman tinaguan di ay. Kita mo tadi. Oy. Di lalim maamang ajo lang pag amang-amang oy. Felix di ay.
Oh, di matagag kwarta gyapon. Amang ka. Balik ka dito. Oh. Wa mataga eh. Mo rin sakto di kana mga amang mga adyo. Adyo taga para mabalik, matinuod ka. Oh, matinuod si Jawa.